Dili makatarunganon alang sa pipila ka residente sa Jensen ang gihimo nga pagpangulata sa usa ka amahan ngadto sa iyang 8 anyos nga anak tungod isip usa matud pa kaginikanan. Dili kinahanglan nga sakiton ang mga anak tungod lang kay wala kini mituman sa sugo. Sumala nilang Richard ug Agosto, dili obligado ang mga bata nga mohimo sa mga buluhaton sa panimalay tungod hingkod pa ang ilahang pangidaron. Nasayran nga ang rason sa suspect nga si Roy Canlaon Jr. sa pagkulata sa iyang anak nga si Yuri tungod wala kini mituman sa iyang gisugo nga manghugas og plato. Kung ang bata kung babadlong asub sa kuwapod, di ba kayo kumukuha ng anak na ko, kailangan magsaba ko kanang dili sa di pakita siya nga nasuko ka siya. Dapat yun na una din niyag maayo kay anak ina to, di ba halos yan di na to palambukan tapos ito na nung ilambos. Nagtanaw ka sa balita lagi, ikaw maglagot po ka magtanaw lagi buhat sa tao ba no? Ang pagkaangkon og bunog sa ulo ug ubang parte sa lawas ug pinaakan sa duha ka paa ni Yuri misangko kini sa iyahang kamatayon tungod sa brutal nga gihimo sa amahan. Sa tinuod lang dili po di nga tong pagkulata. Kumbaga warningan ng bata. Isa pa kung ginapimintin niya ginausbon tong sala sa bata. Kumbaga warningan or bunalan dili po ni nga to na sobra-sobra. Sa tinuod lang loy pud kay bata no. Dili po dali-dali na makabuytag bata. Isa pa pila ka months good na mabuhay ang bata. Sa tulo sa sulod sa ten sa inahan 9 months. Paggawas pa sa bata. Pakaunon pa nimo tapos gamay lagsala nga tuon nimo. Halos dili madawat sa inahan ug sa tibok pamilya ang brutal nga kamatayon ni Yuri ug magpabilin matud pa sa ilahang kasing-kasing ang mga handumanan sa mitaliwan nga bata. In the heart of changing lives kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News Jensen. Brigada News.